5 ka mga Korean nationals ang naangol ug nadala sa tambalanan human na disgrasya ang gisakyan nila nga tourist van. Nahitabo ang aksidente sa highway sa Barangay Langtad sa lungsod sa Argao, samtang padung unta sa whale shark watching sa lungsod sa Oslo. Tulo sa mga Korean nationals ang mga turista, samtang duha kanila mga tour guide. Sa pakisusi sa Argao Police, gingong niangkon ang driver sa van, Ramilito Abing Purog, nga kusog ang iyang padagan samtang gasubay sa four-way lane. Apan gingong nakuratan ang driver, dihang kalit lang nga nag-two-way na ang lane. Naapiki si Ramilito og mislide ang ligid sa simentadong daan nga mo'y hinungdan sa pagkalimbuwad sa van ug mibangga pa sa punuan sa kahoy. Hinon minor injuries ra ang naangkon sa mga Korean nationals ug nakagawas na sa tambalanan. Wala raw sa maangol ang driver sa van. Pahimangno sa kapulisan nga kabisado man o dili sa kalsada, mas maayong maghinay-hinay lang yun sa pagmaneho.